Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan ng usab sa pagtuon ang PBCN, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan. Kini si Brother Samuel Montemayor, padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Di Junio Senior kinsa mao ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapakinaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyo karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni ana sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nganha kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa maong sibihan sa DYLA magsugod kita sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaugtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon usab sa uban nga dapit padayon gyapon nato kana nga mabati sama dito dapit sa Toledo City sa istasyon sa DYHR sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ginguman usab sa uban nga dapit padayon gyapon nato na bati sama dito sa istasyon sa Tele Radio sa Cagayan de Oro City sa DXKO padayon dito sa mga programa alas 12 ang mga oras ang pagsugod alas 12 kana hangtod sa alauna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O man usab sa uban nga dapit dili lang nato tagsa-tagsaon padayon gyapon nato na mabati diya sa Villanueva padayon gyapon sa Tabusis Radio o man dito dapit sa kaning Balingasag padayon gyapon nato na nga mabati og sa Hinguog paingon ngadto sa Butuan sa Surigao ingon man usab dinhi dapit sa kaning Bukidnon padayon gyapon nato na mabati sa maong oras nga amo nang gipanginganlan og ingon man usab didto sa Iligan sa Pagadian Usamis Dipulog padayon gyapon nato ang atong programa tungod kay ang atong nasudlan sa atong programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi mikabat naman kini sa mga 25 ka mga radio station ng atong nasudlan. Apil ni ana ang DYRB FM dinhi sa Merida, Liti. Busa kining tanan gihimo namo kini tungod alang sa mga higala namo nga mga tawo nga nagsunod sa mga programa o katong mga tawo usab nga gustong masayod sa mga doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBCM nga diin ang among mga pagpanudlo o doktrina dinhi nadapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong kapanahon karon nga natuman kana sa pangulo o magtutukod sa mga pagtulunan si Divine Master Tomas Di Junio Senior. Busa gipangusta usab nato ang tanan nga mga kaigsunan kutob sa maabot nining maumsibya ngadto sa atong in-office dito sa PBCM compound no sa San Antonio, San Misamis Oriental sa atong executive and vice president sa maong pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas kinabuhi Madam Gaga Eugenio ug uban usab sa atong mga kaigsuonan diha sa buhat nga mga ministro kumusta og maayong pagpakalinghog dinhi higuyo na og ingon usab sa atong mga membro diha nga tanan o ingon sa pagpumusta dinhi dapit sa Cebu sa atong chapter dinhi sa branch number 25 nga gipanguluhan kana ni Mr. and Mrs. Chupilus Belia diha sa dapit sa Wireless Mandawi City o ingon man usab sa mga kaigsunan diha nila ni Brother Bubot Panta, Brother Dennis Gonzales o nila ni Sister
Lucy Fanta ug ni Sister Flores Diaz Consolacion maayong pagpatalinghog og inguman usab diya sa Tipolo Mandawi nila ni Sister nga Ivy ug ni Sister Janice Valenzuela diya sa Tipolo Mandawi ug inguman nilang Suping Perulino diya sa Wireless ug inguman usab ni Sister Margarita Igunia ug sa ato di ang chapter diya sa Bohol nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino ug ni Brother Gregorio Painagan ang iyang bise ug sa mga membro diha mga opisyales nila ni Jocelyn Divino ug ni Annabel Divino diya sa Carmen Monteserte Carmen Bohol. Maayong pagpatalinghog ninyong tanan mga kaigsunan ug sa tanan lang gyud kutob sa moabot nining maong sibiyahan sa DYLA. Busa tungod kay kita ra man lugar o ako ra man lugar usa ni ini karong gayon na sanglit ang atong kauban dili makauban ang atong regular anchor nining maong pag sibiyahan sanglit tuwa man siya karon sa atong main office duna siya mga giasikaso nga mga gikinahanglan usab. Busa kita lang usa o ako lang usa ang inyong makauban ining tungora karon og ang tema nga padayon nako nga i-discuss ihatag ninyo agig mga pagpamatuod nining atong panahon karon nga kami nining panahon na karon sa among pag-alagad diya na kami dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Master Tomas Dinyo Senior. Ngano nga kiniman ang kanunay namong pagadadon nga na kaninyo mga mahal namo nga mga kaigsunan nga tema. Tungod kay importante kini mga mahal namo nga magsunan sanglit tanan gud mga pagtulunan karon ang hatag nga paghulagway nila nga diin dadun kamo ngadto sa matag pamatuod nila mao ra man gyud ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo busa murag lugar alang sa inyong igdulongog murag bag-o pa ni sa inyong igdulongog ba busa kanang amo ning gibalik-balik firme gipaningkamutan namo para matuy o matuhop sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga kanang igdulongog nga kining atong panahon karon nabahin ni sa tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagad ngadto sa Dios. Din unang panahon nga din nag-alagad ang tawo ngadto sa Dios ug ang Dios pod nagpaila nga matud pa sa Biblia na amanas Mateo 28:19 nga matud pa ni Kristo gingon ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan ighumoan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak dos ug sa Espiritu Santo. Busa dunay kapanahunan sa Espiritu Santo, dunay kapanahunan sa Amahan nga mao si Uba ug dunay poy kapanahunan sa Anak nga mao si Kristo ug dunay poy kapanahunan sa ikatulong panahon nga diin na dinhin na nga nagpamatuod sa dapit na sa katumanan sa Espiritu Santo. Ingon ni ana busa amo kanunay nga paggihatag ang mga pamatuod aron sa tuyog tinguha nga masayod kamo nga ang panahon ang pagpadayag diay sa Dios dili lang usa lang ang pagpadayag kundi dunay tulo kadagkong panahon sa pagpadayag ug ang matag panahon ni ana lain-lain ang nagpadayag sa mga sa unang panahon sa wala pa ang panahong Kristiyano ang Amahan mo kanay naila dito dapit sa kasaysayan sa mga katawhan nga Israel mao nang Amahan nga mao si Jehova ug pag-abot pud sa ikaduhang panahon naila pud ang Anak nga mao si Kristo mao na ang pag-abot paglusot sa ikaduhang panahon ug pag-abot pud sa ikatulong panahon di paila-ila usab namo ang ngalan sa Espiritu Santo nga kana sumalas Biblia dunay pagbaton usab ug bag-ong ngalan. Unya dili man ni kanang mahibalawan sa tao mga mahal namo nga maksunan ug walay mga tao nga muhimo sa maong bulaton, di ba? Sama bitaw ni Kristo kanus ama na ila si Kristo nga naadi ay Mesiyas o Mesiyas nga kanang
paila o mulutaw sa kapanahunan nga sa kabot sa ikadawang panahon sa 33 AD. Di ba dunay mga tao nga kanang nagpaila ani ana, usa na ani ana ang mga apostoles, mo mga kanang mga unag yung mga katawan sa Dios. Nga gipaila o gitudlo nila nga sila mo ang nahimong mga alagad sa panahong Kristiyano. Busa pag-abot pod sa ikatulong panahon, doon na po'y mga tao nga kanang mo pamatuod ni ana. Kay dili kana mahibaluan sa tao kung walay mga tao nga muhimo sa maong bulaton sa pagpamatuod. Naabas Biblia. Inaa. Dili pwede nga kanang wala na si Biblia. Tungod kay ang Biblia kanang maong manay giduaan tanan. Halos tanang mga reliyon. Kay may relihiyon nga wala magbasa ni ani, gawas lang sa Islam. Nga wala sila bisan pagani ang Islam. Nagquote gyapon sila sa Biblia. Ilalang lugar ng pasiatab nga ilang girijik ang Biblia, pero sa pagkatinuod nganong og girijik pa nila nganong nagamit sila kanang Bible o Biblia. Kanang giingon nga what the Bible says about Muhammad. Busa halos tanang reliyon ang Biblia maoy giduaan mga malnamo nga mga kaigsunan nga naman. Tungod kay ang Biblia matod pa sa ikadawang Timoteo, sa dili pa nako masahon tong akong giingon nga dunay himuon, dunay magpamaila sa pagpamatuod sa kamatuoran, ako sang basahon kung unsa gyud kabililhon nga ngano gyung kanang magamit tag Biblia. Niya ikaduhang Timoteo sa ang kapitulo 3 bersikulo 16, inyong patalingugan mga mahal nga mga kaigsuonan, ingon niini matod pa sa Biblia kung inyong inyong kanang patalingod ang Biblia, ang tibuok daw nga kasulatan gituga daw sa Dios. Ug mapuslanon kini alang sa pagpamanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagpamatuto, sa pagkamatarong. Sa 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong mga bulhaton. Ingon na kaimportante ang Biblia, busa mo manggani nga ang tanang halos tanang reliyon nagamit niining nakasulat sa Biblia. Pero ang ilang paggamit, nagtuo sila og sakto sila o sila na ang may katungod sa paggamit niini busa mo na giingon mga malnamo nga maigsunan nagamit kag Biblia pero dili pa naigo nga mauna ikaw na mooy muhimo sa pagdala lugar sa rinda sa kaluwasan mga malnamo nga bisan. Nga naman, tungod kay sumala sa Biblia, makahimo lang ang tao sa paggamit sa Biblia gawas kun sila mga pinadala gikan sa Dios. Kay importante nga kanang duna kay buluhaton mabasa nimo ang imong mga buluhaton. Kay sa paghimo sa ingon dili pod may buluhan sa tao nga naa ba di ay panahon nga gitudlo ng daan sa Biblia, nga gigahina sa Biblia, nga doon na day kapanahunan sa ikatulong panahon, nga maunang Espiritu Santo sa pagkatuman. Unya dili man na may baluan, kung walay man nga tao, nga gimhimuon, nga galamiton nga kasangkapanon niya na, ug dili walay matang nga tao, nga musulti ni ana, nga niining panahuna, naaday panahon sa Espiritu Santo. Pero sa ako nang giingon, dili pod ingon, nga matod pa kumo kay nagdala kag Biblia, ikaw na tinuod na ang imong gipamatuod. Busa sa atong mabasa sa Biblia, gikinahanglan nga kanang dunagyoy mga tao nga kanang muhimo ni ana niya kay matod pa sa Biblia sa 14:15 sa kanang nakasulat sa Roma mga malnamo nga mga sa 14:15 sa Roma mga malnamo nga kaigsunan giyon. Apan unsa man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhui ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali, matod pa, gawas kun siya pinadala, ingon sa nahisulat. Katahom gayud sa mga tiil,
sa mga nagawali, sa maayong balita. Busa, kinanglan di ay mga malnamo nga mga kaigsunan, ngud dunay muhimo sa maong mga bulaton. Kay diha pinaagi sa imong pagpamatuod sa pagwali, kanang may baluan ang imong giwali. Kay matud pa sa itong nabasa, unsaon man kuno daw sa tao sa pagpangaliya, kun wala nila hidong, wala nila tuhi. Unsaon man pud sa pagtuo daw kaniya, kun wala hidungge. Busa, dili gyud mahitabo nga mutuo ang tao. Panilitan ug wala may lugar magpamatuod. Makaibalo di ay ang tao, nga naa di ay pag-abot sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo, nga niya na ang Espiritu Santo gipamatud-an namo nga mabutod og lawas. Wala gyud. Di gyud na may bawaan. Ug dili pod kana kumo kay gihimo nimo sa pagpamatuod matud pa kun kanang dili pud ka pinadala useless gyapon. Kay matud pa si bersikulo 15 gingon ug unsa man sa mga tao sa pagpakawali daw gawas kun sila pinadala ingon sa inisulat. Katahom gayud sa mga tiil nga nagawali sa maayong balita. Busa dili po di ay basta-basta mga mahal namo nga makisunan. Kung muhimo ka sa pagtuo, sa pagwali, aron ang tao mutuo, sa diyang muwali ka, unya sa diyang kanang mutuo ng tao, matud pa sa atong nadangad, dili po na pwedeng mutuan lang sa tao kung wala po nila hidungge. Ug sa diyang madunggan, dili po basta-basta nga mutuo na lang ka kung kumo imong nadunggan. Kung dili matud pa, ang himo sa maong bulaton, unsaon man daw sa pagkanang pakawali sa mga tao kung siya dili lugar pinadala ingon sa nasulat. Busa, kung nagwali man ka, unya dili pug ka pinadala lugar sumala sa nisulat, useless gyapon ang tanan. Para may baluan nila nga ang imong giwali insakto, unya ang pagpamatuod pod sa nagwali mao pod sakto gyapon. Mauna ang dapat nimong sundon. Kay dili basta-basta kumo nagdala-dala kag Biblia kanang bastante na, igo na nga tuhuan ka sa mga tao. Dili. Tuhuan ka sa mga tao nga ikaw daghimo sa pagpamutod sa pagwali kung ikaw pinadala gikan sa Dios. Ingon ni ana. Karon kay do naman di ay mga tao nga may buluan sama, parehas lugar ni ini among gihimo lugar. Pero sa among gihimo lugar sa pagpamatuod nga diin naa nami lugar dapit sa katumanan sa Espiritu Santo, do na ba pud gihapoy mga tagna sa Biblia nga gipasupot para di adtong mga tao nga naghimo sa mga buluton sa pagpamatuod dinin diha na dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Naa mga malnamo nga mga kaigsunan. Sa ako nang giingon kanang manag-uban nga kinahanglan dunay mga tao nga muhimo sa pagpamatuod aron ang mga tao mutuo niya sa dihang kanang para mutuan siya kinahanglan kanang pinadala usab siya sumala sa inusulat unya kun kanang makumpleto niya nga ang iyang bulaton sumala sa Biblia duna po'y nakasahit nga iyang bulaton sumala sa Biblia nga tagna mahitod kaniya nga duna po'y mga tao nga gihimong galamiton para lugar sa pagpamatuod ni ana nga ang gipamatud-an diha na dapit gyud sa katumanan sa Espiritu Santo. Now, sa unang Pedro inyong patalinghugan sa bersikulo kapitulo 1 bersikulo 12 mga mahal namo nga mga kaisunan inyong patalinghugan nga matud pa og kanila ipadayag ug dili sa ilang kagalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipaybalo na kanyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo mga butang niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsun-o matud pa sa atong nabasa mga butang nga karon gipaybalo na sa mga tawo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala daw gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa dunay mga tao di ay nga gihimong galamiton kasangkapanon nga ilang gipamatud-an mauna ang pagputod sa wali pinaagi na sa Espiritu Santo nga matutwa bisan pa daw ang mga malunda nangandoy sa pagsudong ni anang pagwaliha.
o niya ng mga tawhana? Ingon ni ana ang mga gitagna sa Biblia. Pero kay doon na may mga tao nga gihimong galamiton nga kasangkapan nun ni ana ang nga ilang bulaton sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo, ang pangutana mga malnamo nga mga kaigsunan. Ngano nga ang ilang pagpamatuod sa paglutaw ni anang maong kapanahunan, ngano nga Espiritu Santo man yod ang ilang pagadadon nga balita. Nganong dili man sila magbalita sa pagwali sa pagmantala sa mayong balita diya kang Kristo, nganong Kristo man o nganong Espiritu Santo man ang ilang dadod, ingon nga mao ang katumanan sa mga tao nga nagawali diya sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo, nganong dili man Kristo. Tungod kay ang balita mahitud kang Kristo, mga mahal namo nga mga kaigsunan, alang sa inyong kasayuran ngano nga kanong mga tao nganong sa paglutaw nila o paglutaw namo kay natuman man namo nga mga ministro sa pagtulo ng PBCM, lakip na ang mga membro ni ana tungod kay wala may lain nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo, ang PBCM lamang sulaminti nga nagpamatuod ni ining pagwaliha. Busa ngano nga sa among panahon dili man Kristo ang among gipaila ingon nga katumanan nga kanang pagadadon o pagalutawan ining atong kapanunan karon. Tungod sa katurungan mga malnamo nga magsunan nga katong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo, dunay tugon nga gisgutan nga gipasupot ang mga alagad ni Kristo sa kapanang panahon, sama nila ni Apostol Pablo nga katong maong balita uwali dili kadto magpadayon tungod kay dili padto mao ang kahingpitan nga pagbalita o pagwali, kay dili man kahingpitan mawala padto sa pag-abot na unya sa hingpit nga pagwali. Unsa man ang malig-on nga prueba ni ana nga ang malig-on nga rason ania ang mukuha kitag usa ka Biblia, kay kun atong basahon ang Biblia sa hubad sa Bibliang Katoliko nga gitabayungan kana sa mga Katoliko ug scholar sa Biblia, matud pas unang Korinto 13:9 ug 10 sa Bibliang Katoliko gingon kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili daw hingpit. Apan kun ang hingpit mabut na, ang dili hingpit mawala. Busa matud pa duna daw sila dinasig nga mga mensahe dili hingpit ug kay dili hingpit mawala kanang maong mensahia pag-abot unya sa hingpit nga mensahe. Pero unsa man ang buot gipasabot niya ng maong mensahe nga giingon nila nga dili hingpit, matud pa sa buha Roma sa iyang kapitulo 17, busa ang pagtuo nagikan sa pagmati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan daw sa pagwali kang Kristo. Busa kadto ang dili hingpit nga mensahe nga giingon ni Pablo nga mawala kadto pag-abot sa hingpit nga mensahe, kadtong mensahe nga giingon dili hingpit mao day kadto ang pagwali sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Nan kay dili man hingpit ang iba di ay mo ipadayon sa tao sa pagwali sa pagmatuod hantod nining atong kapanahon karon, idili. Kay matud pa si Buranon 6:1 sa mao gyapon nga basahon, matud pa busa magpadayon kita sa ingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang-ang sa mensahe nga Kristohanon. Busa kadto ang ilang mensahe nga pagwali maytud sa kang Kristo nga gipasabot nila nga dili kato mao pa ang kahingpitan, mawala kato pag-abot sa hingpit nga mensahe, kato di ang mensahe mao day kato ang pagwali may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon niya na busa mo kada hinungdan nga sa pag-abot sa kapanahunan lugar sa Espiritu Santo, una nga ang among giwali sulaminti wala kami magwali ni anang pagwali ato kay naibalume nga kanang mensahe nga pagwali mahitod sa atong Kristo dili pa na magpadayon ug kana tungod kay dili pa na mao ang kahingpitan nga pagwali mawala kana tungod kay pulihan kana pag-abot sa hingkod o mensahe hingpit nga mensahe nga moabot niining atong panahon karon nga mo'y mosunod kasumpay ni anang pagwali mahitod sa atong Ginoong Kristo. Mo na hinungdan nga sa pag-abot sa among gipagpanudlo naa na may gitudlo, naa na may nagpanudlo diha
Diya sa katumanan sa Espiritu Santo nga apil usab sa tagna dunay mga tawo nga gihimong gilamiton nga kasangkapano ni anang maong bulyatka nga ang ilang pagpamatuod o balita ra gyud diha sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa gani ang mga hiligaynon, mga malnamo nga makisunan na ay Biblia nga akong dala. Nga hubad kini sa kanang usa ka kanang maayong balita Biblia, ang maayong balita Biblia usa kini kahiligaynon. Ilunggo kini bisan pa gani sila naibalo sila ang ilang sa ilang translasyon nga kanang gipamatud-an nga matud pa kay usa hubad man gyapon sa Biblia ang Katoliko gingon dinhi nga matud pa 13 sa gingon 8 9 ug 10 gingon dinhi matud pa sa unang Korinto sa atong mabasahon sa kana sa 9 kay aton nga mga hiyas sa paghibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios ngayon hindi pa himpit ingon si Pablo, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan daw nga sa Cebuano kay ang ato daw ang mga pagsultig ug mga kahibalo ug mga hiyas sa pagpahibalo dili pa daw hingpit. Unya kung ang hingpit maabot na ang dili daw hingpit magataliwan o mawala. Matud pa sa bersikulo 10. Usa ang hain man kining giingon nga kanang ang hindi hingpit magataliwan o mawala sa ding maabot na kanang hingpit nga kanang mensahe o balita. Matud pa sa Roma kung atong pagabasahon ang Roma sa iyang kapitulo 10, balikan ta ang bersikulo 10 sa Roma, giingon din gitug-an nila kung haing ka nang giingon hindi pa hingpit ang atong paghimog pagwali hindi pa daw hingpit kag ang hingpit magaabot ang hindi hingpit magataliwan. Sa 10:17 giingon sa maong bersikulo gani ang pagtuo nagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanganungod kay Kristo. Busa gitug-an na nila nga ang katong ilang pagwali nga dili hingpit nga gihatag gimbugay daw hindi hingpit unya katong pagwaliha mao day katong pagwali sang pulong sa Dios mahanungod mahitungod daw sa pagwali mahitud sa atong Ginoong Hesukristo mao toy dili hingpit kay dili man hingpit matud pa sa Biblia sa Heburanon busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe daw nga Kristiyanon. Dunay pabilinan. Ang unsang pabilinan mga malnamo umisan katong hingkod o hingpit nga pagtulunan mga malnamo nga pusan. Busa ang among kanang gipamanudlo nini atong panahon karon mao nga sa paglutaw namo nga gipamatuod namo wala mi nagpamatuod sa balita sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa katarungan nga ang mga apostol, ang mga orihinal nga mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo nagpapamatuod sila nga katong ilang dala nga balita o mensahe dili pa kadto mao ang kahingpitan nga pagmensahe mawala pagkato pag-abot sa mensahe nga hingpit nga mga mawali mga malnamo nga magson. Pero ngano sa pagpamatuod ngano gyud nga Espiritu Santo ang among gidala ngano nga dili man hiuba usab ang among gidala ingon nga mao kani among ipamatuod ngadto sa mga tao kun ngano nga wala na muna mga malnamo nga makasunan kanang ngalana nga maoy among ipamatuod ngadto sa tanang mga tao nga maoy balita nga maoy kapuli lugar sa balita nga Kristo nga ingon mahingpit ngano nga wala na muna tungod sa katarungan usab nga kadtong mga katawhan o katong Dios nga mo sa Yuba naghimo siyag tugon nga bag-ong tugon nga dili na itudlo o dili na hisgutan usab ang iyang ngalan sa bakba sa bisan kinsang mga tao mga malnamok sa mo katarungan nga wala na muna dad-a ka na ngalan wala na muna itudlo tud kay ang Dios nga mo sa Yuba naghimog tugon bag-ong nga tugon basahon ko
Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 31 hantod sa itkamalan nato sa 32 nya tama 34 aron atong makadagingot kag tag-oras gingon. Anya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon siya ba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda unya ug dili maghimo daw siya bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa Huda ug unsa kana nga tugon kuni atong idritso lang sa 34 ug sila dili na gayod magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsig katawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo siya kay silang tanan na nagpakaila na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon siya busa mo kana ang rason mga mahal namo nga mga kaigsuhan nga sa paglutaw nining among panahon karon nga diin nagpamatuod kami diya na dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga ngano nga Espiritu Santo gyud ang among gipamatud-an tungod sa katarungan nga ang balita sa balita kang Cuba dili dunay tugon nga mga Cuba nga dili na hisgutan ang iyang ngalan ug dili na itudlo ug dili pod kanang ang Kristo tungod kay kanang balita nga Kristo dunay giingon nga dili pa mao ang kahipitan busa mao ang among panahon among gipamatud-an nga niining panahona ni anakta sa ikatulong panahon nga diha na sa kapanahunan sa Espiritu Santo nining atong kapanahonan karon nagpamatuod. Ingon niya na ang mga kanang doktrina nga among gibarugan mga mahal namo nga magkisan. Pero kaning Espiritu Santo nga among giwali, may nga amo ka ng pagapiyoon. Kidi ba ang among pagwali diha sa Espiritu Santo kini ba sa amo balang ning kagustuhan nga pagpamatuod nga para kanang among gidala ngadto sa mga tao nga buot mangutana diri kanamo labi na diri sa kanginan idili. Kung nagwali kami sa mayong balita sa Espiritu Santo mga mahal namo nga makaigsunan, mayo nga alang sa inyong kasayuran, dili kami mao ang kanang naghimo-himo niining maong bulaton. Nganman tod kay kining Espiritu Santo kanang nga gipamatud-an namo si Kristo mismo ang nagpamatuod niini sumala sa Biblia. Nga naman tod kay kining Espiritu Santo alang sa inyong kasayuran, si Kristo usab ang nagsaad nga ipadala kini niya nga gipangamuyo kaniniya ngadto sa iyang aman para maipadala kaning lain nga manlalaban nga sa pagkatuman mao kanang Espiritu Santo. Ingon ni ana, busa dili gyud kami mo ang may kagustuhan nga amo ni among gihimo sa pagmatod. Si Kristo igo laming nagtuman sa sugo ni Kristo kay matud pasuan sa iyang kapitulo 14 kun inyo kanang patalingugan kay naaman dinhi usa gibutangan manig hiding matud pa sa Juan 14 15 hansod sa 16 nga matud pa ang Espiritu Santo nga gisaad. Si Kristo ang nagsaad ini mga mahal namo nga magsaad. Atong basahon, kung higugma kamo kanako ingos Kristo, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Timan-an ninyo ha nga si Kristo kung higugma taniya ingos Kristo, kung higugma mo nako tumanon ninyo ang akong mga sugo. Ug ako mga muyo sa amahan ug kamuyang paghatagan ug lain nga manlalaban nga matud pa makig-uban kaninyo hangtod sa kangturan sa 17 nga mao ang espiritu sa kamaturan. Kang kinsa daw ang kalibutan dili makadawat, tod ang kalibutan dili makaila apan kamo matud pa nakaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo. Busak ka nang gingon nga Espiritu Santo nga among giwali. Dili intawon kami ang nagbuot-buot di ana mga mahal namo nga makigsunan. Kundili sumala sa gisaad sa atong Ginoong Kristo tud kay kanang Espiritu Santo gisaad kana sa atong Ginoong Kristo gipamatud-an kaniya nga kun higugma ang tawo niya tumanon nato ang iya daw mga sugo. Unsa man ang sugo ni Kristo nga kinahanglang tumanon nato kun ato siyang gigugma ug ako mga muyo sa man ug kamo iyang paghatagan ug lain nga malalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kangturan nga mao ang espiritu sa kamaturan. Dunay
kanang saad si Kristo. Nga kung unsa ka nang o kinsa ka ng espiritus kamaturan nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan, ani ang padayon ta sa 25 hantod sa 26. Kining mga butanga matud pa ni Kristo, gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo. Apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanan butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busa ang Kristo di ay nagpamatuod, mo'y responsable nga nagpamatuod nga para mapadala kining laing manlalaban tungod kay gipangamuyo niya kini ngadto sa amahan nga kanang para mahitabo o maabot kining lain nga manlalaban sa pagkutuman nga Espiritu Santo kana sa katumanan. Pero kana Espiritu Santo nga gipangamuyo niya sa iyang amahan, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Kana bang Espiritu Santo sumala sa Biblia, duna ba na sa pag-abot ni ana kanang duna ba na siya mga buluhaton nga para may buloon na to nga kanang siya mo ang gipadala gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan naa. Ug sa pag-abot unya niya na ang Espiritu Santo, ang Kristo ba pod kanang makita ba pod sumala sa Biblia niining panahon na hantod niining panahon na karon niya mga mahal na mo nga magsunan sa pag abot unya niya nang giingon nga Espiritu Santo nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan nga matud pa sa dihang mahitabo matuman kana matud pa sa Biblia ngos Kristo dili na pud siya makita tud kay moadto siya amahan ug matud pa ni Kristo dili na mo makakita kanako sa dihang may abot kana kanang Espiritu Santo sa katumanan nga kana nga gisaad ni Kristo sumala sa Biblia. Niya nat basahon nato kini nakasulat sa Juan 16 sa iyang kapitulo 16 bersikulo 7 hantod sa 10 ang atong pagabasahon nga mo ni hinungdan nga ang Kristo dili na pud makita pa. Ha? Tungod ni ining maong hinungdan sa bersikulo 7 sugod ta ngani ingos Kristo suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako kay kun dili akong mopahawa ang manlalaban dili mo ana kaninyo ingon si Kristo. Apan kun mopahawa ako siya akong ipadala kaninyo. Siya nagyon si Kristo ug inigabot na niya katong lain nga malalaban nga mga Espiritu Santo iyang pailhon ang kalibutan may tungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom may tungod sa sala kay sila wala man musalig kanako ingon si Kristo may tungod sa pagkamatarong kay ako moadto man sa amahan mo hinungdan mo pahawa sa kay moadto man di sa amahan ug dili na kamo makakita kanako mo ni hinungdan katarungan nga sa pag-abot di anang lain nga malalaban nga gipangamuyo ni Kristo ngadto siyang amahan nga matud pa sa Biblia sa dihang may tabo kana si Kristo moadto sa amahan ug unya sa dihang moadto siya sa amahan ug unya matud pa niya dili na mo makakita kanako. Siya nagyon na si Kristo. Pero unsa may kanang bulaton unya niya usab niya ang Espiritu Santo nigabot yana sa bersikulo 13 padayon ta. O kinigabot sa Espiritu sa kamaturan kanang Espiritu sa kamaturan mo ng Espiritu Santo. Kini siya mo ang magatultul kaninyo sa tibok nga kamaturan. Ingon si Kristo. Kay siya dili man magsulti sa iyang kaugalingong pagbulutan hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang umalabot pagyud iyang igatugan kaninyo. Unsa diha ang bulaton sa Espiritu Santo? Magsulti siya sa mga butang umalabot, dili siya magasulti siyang kagulingon kundi ang iyang kun unsa iyang dudungog mo iyang igasulti ug usa pa gyud ug ang mga butang umalabot. Unsa may gisulti sa Espiritu Santo? Ingon siya ang Espiritu Santo siya mao ang gipadala matud pa siya ang magatudlo sa mga butang nga matud pa gisulti na ni Kristo. Padayon tas 14 ragon ug sa 13 ug ianabot sa Espiritu sa kamaturan kini siya mao ang magatultul kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingon pagbulutan, hinunua ang iyang nadungog
mo ang iyang igasulti ug ang mga butang umalabot, iyang igatugan kaninyo. Siya matud pa sa 14, magapasidungog kanako ingon si Kristo ha. Siya ang Espiritu Santo, referado sa Espiritu Santo. Magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga gihuptan samahan kini ako. Mao man gani nga gingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Musa kana diyang Espiritu Santo sa diyang may abot kana. Matud pa sa Biblia. Magapasinog daw siya ni Kristo. Siya magapasinog kanako ingon si Kristo. Kay siya magakuha man sa nga mga butang nga ani kanako. Ang Espiritu Santo mo'y magakuha sa mga butang nga ana ni Kristo. Ang tanan nga gihuptan samahan kini ako. Mo man gani nga giun ko nga siya magakuha sa mga butang nga ani kanako iyang igasugilon kini kaninyo. Mo na ang bulaton sa Espiritu Santo, magakuha sa tanang mga butang nga anak kang Kristo, unya magasulti siya sa mga butang umalabot ug magapasinugog siya ug magakuha siya sa lugar sa tanang mga butang nga anak kang Kristo. Pero sa man kanang mga butang nga o mga butang nga anak ni Kristo nga bakakuhaon ni anang laing manlalaban nga mao ang Espiritu Santo sa pagkatuman. Nihao, yatag ang paghulagway, gitugan kung unsa kanang mga butang nga ang gitanang mga butang daw nga gihatag sa amahan ni Kristo kini ako. Pero unsa man na uhain ka ng mga butang nga nga pagakuhaon sa lain nga manlalaban nga mao ang Espiritu Santo. Ani lugar sa nakasulat sa Biblia sa 11:27 sa Mateo, inyong patalingan, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Ug walay nakaila sa anak gawas amahan. Ug walay nakaila sa amahan gawas anak, ug kaniya kang kinsa igahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Busa ang tanan daw mga butang gitugyan kaniya o sa akong amahan matud pa ni Kristo. Unsa man ang mga butang nga naa lugar kanang gitugyan sa amahan nga anak kang Kristo. Matud pa sa Biblia, ang tanang mga butang nga gitugyan nga naa lugar ni Kristo. Nga naman, nga gitugyanan man si Kristo sa amahan tungod kay sa pinususan diin kanang maong mga butang. Matud pas unang Korinto sa wala pa na gitugyan sa amahan ngadto ni Kristo ha. Sa iyang unang Korinto sa iyang kapitulo 8 versikulo 6 inyong patalingon, apan alang kanako adunay usa lamang ka Dios ang amahan nga ginikanan sa tanang mga butang ug alang kang kinsa kita magalungtad o managlungtad ug usa ka lamang ka Ginoo si Kristo pinaagya kinsa nagalungtad kita ug ang iyang mga ug ang tanang mga butang. Busa kana ding tanang mga butang sa pinasugdan gikana sa amahan. Unya kay gitugyan man ngadto sa atong Ginoong Hesus Kristo ang tanang mga butang nga matud pa ingos Kristo, ang tanang mga butang daw gitugyan kanako sa akong amahan. Unsa man kanang mga butang nga naa lugar ni Kristo tungod kay gitugyanan siya sa mga butang sa iyang amahan. Niya atong susihon kung unsa kanang mao mga butang sa Mateo sa iyang kapitulo 28 bersikulo 18 giingon, ug si Jesus miduol og ingon kaniya, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa kana diyang tanang mga butang nga naa ni Kristo gikan sa amahan, ang tanan di ay kanang kagahom sa langit ug sa yuta. Karon kay ang tanan mang kagahom sa langit ug sa yuta mga malnamo nga magsunan, unya kay matud pa sa pag-abot sa Espiritu Santo, ang bulaton sa Espiritu Santo magsulti man siya sa mga butang umalabot ingos Kristo, magsulti siya, magpasidug kanako ug magtug-an sa mga butang ug mga malabot kay siya nga magakuha man sa nga mga butang sa tanang mga butang nga ani kanako. Busa ang mga butang di ni Kristo nga gikan sa amahan gitugyan lugar sa man ngadto kaniya, tanang kagahom sa langit nga gitugyan ni Kristo gikan sa man mao toy pagakuhaon
sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo'y magkuha sa tanang mga butang. Busa kay siya man ang magakuha sa tanang mga butang. Ang Espiritu Santo na maoy magtudlo na usab sa tanang mga butang nga anaa lugar nga nagihatag og gitugyan lugar sa man ngadto ka Kristo unya gikuha man ang nagkuha ang Espiritu Santo man sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa ang Espiritu Santo na karon mao ang naa lugar nagunit sa tanang mga butang kagahom sa langit ug sa yuta, mga mahal namo mga kaigsunan. Ingon ni ana, usa naa nas katulong panahon, usa nining panahon na karon naa nata sa Espiritu Santo nga pagpamatuod, mga mahal namo nga mga kaigsunan, nga kana mo kana ang hingpit nga balita nga maoy dadon umulutaw nining atong panahon karon tungod kay kanang Espiritu Santo sa Biblia mao kana ang gitumbok ni Kristo, nga mao kana ang kapuli niya dinhi sa kalibutan sumala sa atong mapamatud-an sa Biblia. Unsay malig-on nga prohiba ni ana ania sa Biblia. Basahon ta ang nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 inyong patilingugan, pero ang Biblia nga atong gamiton kining ang pulong sa Dios, Biblia inyong patalingugan. Nga ngano nga ang Espiritu Santo na may katungod sa pagtudlo sa tanang butang, tungod siya man ang magakuha sa mga butang nga ana na Kristo. Tungod sa katarungan nga ang Espiritu Santo usab siya maoy gitugan ni Kristo, nga maoy puli niya sa dinhi lugar sa kalibutan niya. Juan 14:15, Juan 14:25 ug 26 kining gingon kaning Bibliang ang pulong sa Dios. Gingon din kining mga butang nga matud pa ni Kristo gisulti o ginasulti ko nang daan kanyo samtang kauban pa ako ninyo. Sa diyang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan na ako, ingon si Kristo, ang magdadasig ng mga Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, pulikan nako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kanyo. Ikinsa di ay ang Espiritu Santo, mga mahal namo nga misyon nga matud pa sa Biblia. Siya ang gitugan ni Kristo nga siya ang magakuha sa tanang mga butang nga naa lugar ni Kristo nga gikan kana sa pinisugdan sa man. Kinsa ang gitugan ni Kristo? Ang Espiritu Santo. Unsa ang Espiritu Santo nga dapit lugar sa katumanan sa pagkatuman? Ang Espiritu Santo gihisgutan ni Kristo nga siya gitugan ni Kristo nga siya mo ang puli kanako sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa ang Espiritu Santo di ay mao na ang puli ni Kristo, tungod kay mao kana ang kasumpay sunod ni Kristo, kay tulo man lang ang gisgutan sa Biblia. Unang-una ang Amahan, unya nagtugon nga gisgutan nga dili na hisgutan ang iyang ngalan, Jeremias 31:33-34, di na itudlo paghisgot og dili na hisgot, paghisgot og dili na hisgutan o dili nagpasabot nga dili na itudlo ang ngalan nga iba. Pag-abot pod sa ikaduhang panahon, mao gyapon diha kang Kristo nga nagisgot pod nga dili na magpadayon ang iyang wali pagpamatod tunod kay sa katarungan, nga dili pa maabot mo ang kahingpitan nga wali o pagpamatuod. Mawala pa to sa pag-abot unya sa hingpit nga minsay o pagwali. O miabot wa may lain sa diyang tuluruman pag-abot lugar sa katulong panahon tungod kay ang katulong panahon ang sunod o kasumpay ni sa ikatulong panahon ang Espiritu Santo sa pagmatuod, unya gi usban ni Kristo nga ang Espiritu Santo, aminado si Kristo nga siya mao ang gipadala sa Amahan, magdadasig nga gipadala sa Amahan, puli kanako. Klaro nga ang panahon sa ikatulong panahon nga mao ang Espiritu Santo sa pagpamatuod, mao na ang puli ni Kristo sa pagkatuman nining atong panahon karon nga gipaila gitudlo na mo nga dunay mga tao nga gihimong galamiton sa pagmantala sa maayong balita nining atong panahon karon nga ang balita nga ilang dadon balita sa Espiritu Santo, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Karon
Kung maghimo sila sa pagbalita kanang maong mga tao kay Espiritu Santo man ang gi pagadadon, pagalutawan nining aton panahon karon. Doon na ba'y mga tao o asa lugar usa-unsa kana kanang pagalutawan ni ana asa kana mulutaw kanang ilang pagbalita niya ng maong mga katawan naabay gitudlo ang Biblia usab nga ingon nga mahimong lutawan niya nang maong pagbalita nga ang nagbalita dunay mga tao nga gihimong galamiton kasangkapanon sa pagpamatuod pinaagi niya nang maong pagbalita niya na itagna sa Biblia kung asa kana mudagpak lutawan ug sa unsa pod gipakasama kanang ilang pagbalita niya sa proverbio kun inyo kanang patalingugan 25:25 ingon sa bugnaw nga katubigan ahlang sa usak ka gihaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa do na di ay gitagna sa Biblia nga pagalutawan ni anang maayong balita sa Espiritu Santo nga sa unsa gipakasama ang ilang pagbalita gipakasama kana sa bugnaw nga tubig nga tambal kana sa kalag nga giuhaw sumala sa Biblia nga kun asa usab kana mulutaw kanang maong ilang pagbalita mulutaw daw kana sa halayo nga yuta mga malnamo nga mga kaigsunan. Pero asa man na nga pagkalayo nga yuta ang pagalutawa ni ana nya doon na ba'y mga tao nga gihimo usab nga gihimo usab nga paghulagway nga kung kinsa ang muhimo ni anang maong bulaton matud pas Isaias 43 sa Isaias 43 1 ug 5 atong pagbasahon dunay mga tao kung kinsa ang muhimo niya mga tao na nga mga anak lalaki kung asa mulutaw sa halayong yuta gyapon na coincide gyapon ang gitagna lugar na lugar sa proverbio nga dunay mulutaw ga balita sa halayong yuta niya. Kung kinsa kanang maong mga katawhan ni ana kinsa kana sila mga kaliwatan kana nga nasa halayong silangan o sa halayong yuta niya 43 imong patalingugan 3 gingon din matud pa 43:5 ug 6 ayaw kadlok kay ako uban kaninyo matud pa dinhi sa maong bersikulo dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa salingan ug tumugo tigumon ko ikaw gikan sa kasadpan ako magingon sa mahanan bisag 3:5 nga matud pa sa size ako magaingon sa mga biyahe og sa bagatan ayaw pagpugni dad-a og ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo ug ang akong mga anak nga babay gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa dunay mga silangan nga mga kaliwatan, mga malnamo nga mga kaisunan nga pagdadon sa kasadpan giingon, sa silangan, sa kasadpan, sa bagatan, nunya sa amihanan, matud pa dunay mga kaliwatan nga pagatigumon kung asa dadon naa lugar sa silangan sa kinatumyan sa yuta ang gitumbok nga description nga kung kinsa kana sila mga kaliwatan kana mga anak lalaki ug babae nga ana pagadadon nga matuman diha sa dapit sa halayong silangan sa kinatumyan daw sa yuta muna ang gitumbok pero asa man lugar kana may mutang ka ng halayong silangan kay ang gisgutan ang uban ra ba mingon nga muli kramo kay ato kunong gipasumpay ka ng 5 ug 6 pero labing tinuod mga mahal na mo nga magsunan dili man na ingon nga kami lang nagbuot-buot ti ana nga masumpay na daan na nga nagasumpay ka ng mga istorya nga matud pa dunay gingon nga dadon ang mga kaliwatan gikan daw sa silangan tigumon pod ikaw gikan sa kasadpan unya gingon dito sa size ako magingon sa umihanan biyahe og sa bagatan ayaw pagpugni dada ang akong mga anak nga lalaki silangan unya kasadpan habagatan unya matud pa sa amihanan upat pa na unya kanang
gingon nga dadon nga mga anak lalaki ug babae asa pagadada matud pa diya gikan daw sa kinatumyan sa yuta sa silangan sa kinatumyang dapit sa yuta busa silangan nga layo sa kinatumyang dapit sa yuta ang pagalutawan niya nga kanang mga kaliwatan nga mga anak lalaki ug babae pero asa man na mulutaw hain ka na ang gideskripsyon giulagway sa Biblia nga pagalutawan niya ng mga katawan nga ang ilang dadon nga balita na da sa katumanan sa Espiritu Santo matud pa sa sumukuha kita lugar ug mga referensya sa kanang dili supak sa Biblia matud pa sa A Brief History of the Philippines kung inyo kanang pagabasahon giingon diha sa page 114 nga matud pa in Legazpi's time Manila seems to have been the leading commercial center of the Philippines and it was the center trade of the Far East busa ang sa panahonan daw ni Legazpi ang Manila nagpakita na nga sentro sa komersyo dinhi sa layong silangan ug mao'y sentro sa komersyo dinhi sa mo'y sentro sa komersyo dinhi sa halayong silangan busa ang Pilipinas di ay ang palaran nga nasod nga naa dinhi mga anak mga kaliwatan mga anak lalaki ug babae nga nagpamatuod nagadala sa pagmatuod sa pagwali sa maayong balita nga ang ilang balita gibalita nila nga gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambal sa kalag nga giwaw nga mutaw kana dinhi dapit sa katuman sa halayong silangan nga ang halayong silangan ni lugar dinhi dapit may mutang sa Pilipinas kay ang Pilipinas kanang mo man ni ang Far East kay nabahin man ni ang Asya Japan apil na niya na pero ngano nga muinguntang naa lugar dinhi sa Pilipinas milutaw kanang maong pagbalita tud kay matud pa sa Biblia mga malnamo nga makaigsunan gihatag lig-on nga deskripsyon nga matud pa sa Philippine History nga kung asa lugar ang dugang deskripsyon niya ngano nga pasado ang nasod nga Pilipinas niya ang dugang deskripsyon niya kay basig makaingon ang tao ang Japan ang kuan Singapore bay noon kay pila guni kabuk grupo sa Asia god nga nasod pero ngano yung dili gyud na para lugar didto nila kanang mong gitagna sa Biblia nganong diri gina sa Pilipinas mulutaw muhaom tungod sa katarungan nga dugang paghulagway deskripsyon nga gitagna sa Biblia nga matud pa kun dunay mga tao nga gihimong galamiton kasangkapanon sa pagpamatuod nga ang ilang balita sa Espiritu Santo nga mulutaw kana sa halayong silangan kay gipakasama magbugnaw nga tubig ang ilang pagbalita unya ang dugang usab nga deskripsyon ni ana tud kay ang Pilipinas matud pa nabahin kana sa mga isla niyo kay mulutaw na sa pulo man sa dagat 24-15 inyong patalinghugan og 16 nganong ningon ko nga nganong sa Pilipinas ginamulutaw dili nganong pasado gyud ang Pilipinas niana kay matud pa sa 24-15 ug 16 gingon 15 ug 16 busay mayaan ninyo si Yuba sa silangan bisan pa ang ngalan ni Yuba ang Diyos sa Israel didto sa mga pulo sa dagat gikan sa kinatumyan dapit sa yuta nakadungog kami og nga awit himaya alang sa mga matarong busa kun asa di ay kung nganong niingon ko nga ang uban nga mga Asian country nganong dili sila pasado ni nang gitagna sa Biblia nga mo'y pulot pagalutawan sa maayong balita sa Espiritu Santo nga matud pa mga kaliwatan o mga katawhan mga anak lalaki o babae nga mulutaw sa layong silangan nganong dili sila mo'y pasado ni ana tud kay ang dugang description kun asa kana sa layong silangan nga mulutaw sa matud pa sa mga pulo daw sa dagat ang pagalutawan ni anang maong mga kaliwatan ug mga katawhan mga anak og lalaki mga anak nga lalaki og babae busa kinibang Pilipinas agigdugang pruiba nga kinigyod mao gyud ang klaro nga nasod nga katumanan ni anang mga tawo nga nagbalita sa Espiritu Santo nga ang pagbalita nila mga tawo nga giingon nga kanang ang ilang gidala gipakasama daw bugnaw nga tubig mulutaw sa halayong silangan gitris up na to ang halayong silangan ang Pilipinas pero
ang ubang nasod kay dili man lang ang Pilipinas maoy halangin sila nga na may sakop. Pero aron mapapiyo gyud nga mao gyud ang atong nasod ang katumanan ni agyud ni nasura ang mga kaliwatan nga ang pagbalita nila balita na sa Espiritu Santo tud kay ang gitumbok naa lugar sa mga pulo sa dagat nga gisgutan sa Biblia matud pa sa atong nabasa nga gikan sa kinatuyang dapat siya daw. Busay maya daw ninyo Hiuba sa silangan. O silangan. Bisan paangalan Hiuba didto sa Israel didto sa mga pulo sa dagat. Kinibang nasura naa ba ni sa mga pulo sa dagat naa. Kay matud pa sa Philippine History by Gregorio Ipsaide o Sonia Ipsaide nga matud pa sa page 7 gingnon, the Philippines consists of 7,107 islands. It is the largest archipelago of group of islands. Busa ang Pilipinas daw nalangkob ka na sa city mil o 100 city ka mga isla sa kinatibukan mga mahal na mo nga busa haom kayo, klaro kayo, insakto kayo ang mga description lugar sa nakasulat sa Biblia nga dunay maayong balita nga mulutaw nga ang pagbalita gipakasamag bugnaw nga tubig tambal sa kalag nga gihaw nga ang nagdala niya nga balita na diha dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Ingon na ang gisgutan sa Biblia nga among gipamatud-an. Pero ang mga tao nga naghimo niya nagbalita sa Espiritu Santo nining atong kapanahunan karon mga mahal namo nga musan unsa man ang ilang gibalita dunay kanang katumanan nga para hibaluan sa tao nga ang ilang balita Espiritu Santo dunay gitumbok nga ang Espiritu Santo duna usay pagbaton ug ngalan sumala sa Biblia. Oo naa ang mga tao nga gitagna dunay mga buluhaton sa pagtagna sa Biblia mga tao gihimong gilamiton nga kasangkapan ang ilang giwali Espiritu Santo ni ang ila pong giwali duna po'y tagna sa katumanan nga gitumbok sa Biblia nga ang katumanan niya na ang Espiritu Santo magbaton kana og bag-ong ngalan niya sa pinadayag sa iyang kapitulo 2 versikulo 17 inyong patalinghugan mga malnamo nga magsiyunan giingon dinhi sumala sa nakasulat sa Biblia giingon ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon matud pa paghatagan ko sa mana nga tinaguan o paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinultan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy makadawat niini. Busa ang gibalita diha sa mga tao nga nagpamatuod sa wali nga Espiritu Santo ang ilang gipamatud-an gipaila nila nga ang Espiritu Santo nagbaton og bag-ong ngalan nga kun asa ka na natuman ka ng bag-ong ngalan natuman ka na sa Espiritu Santo nining atong panahon karon sa makadaghan na namo nga pagtuon pagprepare sa mga tao nga natuman ka na sa magtutudlo sa pagtulon ang PBCM nga si Divine Master Tomas Dini Senior nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo mutuman ang tao ug sa dili busa natuman kana sa magtutudlo tud kay kanang Master Tomas Di Eugenio Senior mao kana ang resulta o epekto sa katumanan sa gitagna nga dunay pagbaton og bag-ong ngalan. Mayon niya ang kamaturan ngano nga kanang bag-ong ngalan dili man pud na natuman lugar ngadto kang Hiuba tungod sa katarungan nga si Hiuba mga mahal namo nga magson kung ang bag-ong ngalan makita man diha sa dunam anak man makita sa bato nga puti kung ang bato nga puti makita pa diha ang ngalan nga Hiuba o sige Hiuba gina pero kay ang bato nga puti doon na may nakasulat nga bag-ong ngalan nga referado kana sa Espiritu Santo busa dili gyud may tabo nga muna si Hiuba tungod kay si Hiuba sumala sa kanang Salmo o 18:2 doon na siya kaugalingong titulo mga namo mga kaigsunan ang titulo ni Hiuba matud pa dinhi sa Salmo siyang kapitulo 18
pagabasahon nato sa nga 18:2 nga ang titulo niyo ba, bato ka sumala sa nakasulat sa Biblia, mga mahal namo nga makaigsunan gingon dinhi, yung gugma o siyuba mo ang akong bato, ug ang akong kuta ang akong manluluwas. Diyos ko, akong bato nga kanimo mudangop ako busa. Una nga digyo na siyuba mo katumanan niyaan ng bato nga puti, ug labaw na pod nga di na si Kristo. Tungod kay si Kristo sumala sa Episo sa kapitulo 2 bersikulo 20, si Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa ka ng ngalan lugar diya sa bag-ong ngalan nga gingon diya sa Pinadayag 17, natuman ka na sa Espiritu Santo ni atong panahon karon, nga ang katumanan sa Espiritu Santo natuman ka na sa magtutudo, Divine Master Tomas Di Eugenio Senior. Tungod kay kanang Master Tomas Di Eugenio Senior sa amon ang gingon resulta o epekto sa bag-ong ngalan sumala sa nakasulat sa Biblia. Ingon ni ana ang mga tagna lugar sa nakasulat sa Biblia. Pero kining Espiritu Santo nga among gipamatud-an, mga mahal namo nga mga kiigsunan, kung kaniba kung dawaton sa tao, alang ba ni sa kalaglagan, mga mahal namo nga magsunan kung dawaton kini sa tao? Idili. Kung ang tao mudawat lang ining pagbalitaa nga diin among gimamatud-an nga natuman ka na sa Espiritu Santo, dili gyud ang padulngan sa tao, malaglag sila kundi para kini lugar sa kaluwasan, mga mahal namo nga magsuni. Sa Episo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 3 sigingon, pinaagi kaniya kamusab nagpaganog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimurihan kamo ang gitimuri mo ang gisaad nga Espiritu Santo. Kini di ang Espiritu Santo kung dawaton o patalinghugan sa tao unya, sa diyang patalinghugan nila ilang pagadawaton unya ana sila magpasakop, dili gyud ikamahay sa taongan man. Tod kay kini dili alang sa kalaglagan sa tao kundi alang sa kaluwasan, mga mahal namo nga magsunan. Ingon ni ana ang mga kapatuan, dili di ay sa kalaglagan, mga mahal namo nga magsunan, kundi dili kaluwasan. Ug sa dihang madawat nimo kani matud pa gitimrihan ka, matud pa nga ang gitimre mao daw ang Espiritu Santo nga gisaad. Dunay Espiritu Santo nga gisaad, dunay ilhanan, mga mahal namo nga bisan nga kangano nga kinahanglan gyud nga kanang duna kay ilhanan nga timbre lugar sa Espiritu Santo. Tud kay mao kanay importante, mga mahal namo nga magsuon nga naa kay ilhanan, silbing tatak utimaan nga para ang Dios nga mao nga Espiritu Santo nakaila lugar na ang Dios lugar diya kanimo. Aniya sa ikaduhang Timoteo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 19, inyo kining patalinghugan, mga mahal namo nga magsunan, apan ang malig-on nga patukaran sa Dios makapabilin sa pagbarog nga nagadala ni ining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya, ug ang matag usa nga nagapangaliha sa ngalan sa Ginoo kinahanglan managpabiya lugar sa pagkadautan. Unay purpose tumong sa diyang mudawat ka sa Espiritu Santo nga gisaad lugar nga nagsaad niya ang maura pod mismo atong Ginoong Kristo, gitimrihan ka, gibutangan kag ilhanan nga para dili ka malaglag, nga para di ka na sa kaluwasan. Nga naman tud kay ang paghimo niya na sa ingon nga duna kay ilhanan sa Dios diha lugar nga nakaila ang Dios nimo ug ikaw pod nakaila po sa Dios. Muna ang istorya diya nga kinahanglan ana ang tao magpasakop diya sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo lang mo'y naghimo og hatag og dalan nga para ang tao para makahatag, makabatod, makaabot ngadto sa kaluwasan. Tungod kay ang tao kan madawat nimo ang Espiritu Santo, butangan kag ilhanan nga ikaw iya na lugar sa Dios, nga ang Espiritu Santo na mao ang lugar tag iya nimo, ang imong agalon mao na ang Dios nga Espiritu Santo. Unya ikaw pod nakailapog ka sa Dios nga imong gialagaran. Kay mo nagingon sa 2:19, apan ang malig-on daw nga patukoran sa Dios nagapabilin daw sa pagbarog.
nga nagadala lugar ni ining marka sa timbre nga ang Dios nakaila sa mga iya. Muna ang paagi lugar sa Dios nga timurihan ka para makaila lugar ang Dios diya kanimo. O igo niya na ang mga kamatuoran nga gitumbok lugar sa Biblia. Mo kana nga para ang tao makawalingkawas siya sa mga kalamidad, katalaglag, doon na may mga pagkatubang niya natos mga kalisdanan nga moabot. Wala pagi nato na maabot sa mga istorya. Busa mo unay tumong sa katuyuan sa Dios. Busa sa dili pa na may tabo kanang maong kalamidad, kalaglagan na ana kita. Nakapasakop na ta diha sa pagtulon ang PBCN nga ang PBCN mao lugar ang pundok o relihiyon nga angayng pasakupan sa tao para ang tao makabaton ug kasaguran sa atong pagpangalagad nga ang atong giilagaran diha na dapit sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo na mismo nga nagbaton kana og bag-ong ngalan. Ingon niya na ang mga kamaturan nga among gipaila-ila nga na kaninyo og daghan pa unta kayo ang among ikasulti para may baloan ninyo ang hingpit diyo nga mga detalye nga ang Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo magbaton di ay kana og ngalan o personal sa amo nang pagpaila sa katumanan nga natuman sa among magtutudo Divine Master Tomas Diinyo Senyor. Busa tama lang ako diya sa akong pag-alagad o nagpasalamat ako nga unta na nagdiyahan kanunay si Master ug ngun usab kapanalingan niya ang mga katawhan nga nagasunod ining tura aron siya na makasabot sila pinaagi kanamo nga iyang gigamit nga mga kasangkapanon aron sa pagpamatuod sa iyang balaan nga kalan aron ang mga tao masinangkupoton maningkamot sila nga magpasakop sa mga pagtulunan sa PBCN. Busa tama lang ako din akong pag-alagad og sa ngalan na lang sa balaan nga magtutudo Divine Master Tomas Diinyo Senior og kini ang inyong ubos nga lagad si Brother Samuel Muntimayor mingon lang kanino nga daghang salamat sa inyong pagpatalinghog og maayong udto kanatong tanan.